Hello, good day. It's me again, your Provincianong Siaw. Kung karon mga kasiaw, naanak ko diri sa Candanay Sur, adol aring simbahan sa Iglesia ni Cristo mga kasiaw. At tuon na po nako si Miss Saki V mga kasiaw. Mo second collab na po ko niya mga kasiaw. Narayang balay dito mga kasiaw nadra sa unahan. At tuon na po nako mga kasiaw kung naabigid si Ma'am Saki V. Kaya ron matabangan po ani ako ang channel mga kasiyaw. Kuni siya mga kasiyaw si Ma'am Saki V. Kuni siya ay female vlogger diri sa Isla Siquijor nga sikat na mga kasiyaw. So, ato na ko mga kasiyaw, ato na ako. Ug karon guys, nanak ko sa balay ni Ma'am Saki. Ito ra yang balay ato guys oh. Tapos yang igagaw ni guys, muni atong una pag-ari namo. Si Ma'am Saki guys. Tuahan to gailis pa gadali-dali ulaw ng punaman tanay ditsuane rin ako guys wala ni yung sabot nga muna kay moadto mong buko guys og kampo ko report mo karon nanging hapit ko isag kadali ing ari naman ko isa mo tong iroa aswatan no iroa na si Skippy ay ko pahita Skippy ay ko pahita wa man day katuli Skippy. Kung hindi ka tuloy, buutan na ka? Hindi mo pa, no? Buutan na ka, Skippy. Amigo ka, Skippy. Iyahoy, amigo ka. Amigo na ng Skippy. Lahi kong puling iruan Skippy. Hi to my vlog. Skippy. Buutan na si Skippy Muna iro nilang kuan guys, iro ni sa igagaw ni Ma'am Saki guys. No, si Skippy guys, Skippy. Dali apa kay iro ni oh? Dali pa kay iro si Skippy. Ako una man ni dengka si Skippy. Dalo ni sa kampo. Dala rin ipon niya itong amuang mga kinain dito or si Skippy mo'y bantam. Ha? Related niya. Hi! Nana si Ma'am Saki V unexpected nga po na date so na gini mga kasiaw hari kay muadto mo kog trabaho po mga kasiaw nya. Actually mga kasiaw gikan ko sa ila ka governor nya to man day sa kuan siya ron abi mo kun ulig paniud to. Date so naman ko ani mga kasiaw kay nanawag ko niya mga kasiaw kuan dili makontak walay signal. So, hey guys, it's Saki V here and welcome to Provincianong Siaw. And yes guys, nana po dire si Sir Provincianong Siaw kay na another collaboration. And yes, if you guys haven't subscribed sa channel guys, subscribe na mo kay para makitaan pa ko ninyo sa iyaang channel. So, nara Sir dire. Hi mga kasiaw. Nana po ko rin mga kasiaw, kasamok-samok na buwan mga kasiaw. Huwag ni siya kay balo mga kasiaw nga muamot ko karon mga kasiaw. Unexpected na sad guys. Unexpected na po mga kasiaw. Munang karon mga kasiaw sa mga supporters ni Ma'am Saki o sa ako upod nga bago pa niya akong channel. Kung ganahan mo mga kasiaw nga kaning makikulab po muna mo diri sa amuang probinsya bisan we're open may for nako collaboration. wala pa mo po monetize mga kasiaw kani si Ma'am dugay ra man yung mga kasiaw kuan ra mga kasiaw open ra mi dire mo dawat ninyo dire makikulab mo uban mo na mo open ra mi dire mga kasiaw ang problema mga kasiaw layo kay among nahimutangan mga kasiaw usingalan nga itong lugar Ma'am Saki naami sa US mga kasiaw pwede ra mi gyapon mo promote sa inyong channel munang pasalamat ko Ma'am Saki nga itabangan po ko sa akong channel niya. Hapit ra po ko diri mga kasiaw niya. Sa katong wala pa ka subscribe sa akong channel mga kasiaw, subscribe na mo guys. palihog po naman og subscribe dayon hit the notification bell para updated mo sa upcoming videos. Og daghang kayong salamat ninyo niya. Please subscribe Saki V. Ikuan ra ninyo mga kasiaw, palihog ra ninyo og subscribe iyang channel kay dako kay nagkatabang sa akong channel mga kasiaw. Supporter po ni siya mga kasiaw sa Siquijor Viners. Nya ako po mga kasiaw, parehaming duha mga kasiaw kay mukulab siya Siquijor Viners, ako po mukulab po sa Siquijor Viners. Unang
Dako kay mig pasalamat pud sa Secure Biners Phone Free. ug Ma'am Sake nga kaabot ping tulo ka kuan channel nga Channel. manag-uban pod aning mga napoy higayon mga nag-uban. Dagan kay salamat ma'am. Unsay ka duay musulti ma'am? Ikaw mo'y end ma'am. So mo to guys, I've kalimot sa Provinciano Siao and Secure Episode. Napos sila yung channel nga Secure Episode guys. Sa ilang group channel. And palihog po to subscribe sa Biyahe ni Kuya J YouTube channel guys. Kay editor and director nila sa ilaang Secure channel. Episode. Secure Episode channel. Salamat, So, moro to guys. Salamat kayo and more videos with sir, and para makita po muna ako sa iya ang YouTube channel, subscribe na mo guys. And Salamat, support guys. Provinciano Siao. Support sa Kibi. Dagang salamat mga kasiyaw. Bye. See you.